Ulan. Pagka Sunday, March 1, I know nga na activity ka kaganila dito ko sa imong office. Grabe gyud. Sige daw, Ma'am Tess. Ato i-discuss ang tibuok bulan Ang ninyong tibuok activities. buwan, no? Ang atong March kay National Women's Month magyud ni siya. Ado naman tay proclamation ana gyud, no, gikan sa atong kataas-taasang opisina, no, sa Malacañang. Declared gyud ang March as National Women's Month, no. Yeah. So as early as March 1 to March 4, no, ang atong University Center for Gender and Development Office will be participating to the 8th National Women's Summit. And then second ASEAN Summit po siya at the same time. So national. It's a national event. Sige, most probably this is in Manila. This is going to be held at Miriam College in Quezon City. So aduna kitay unom ka representatives nga mag-attend kay aduna may lahi-lahi nga topic, no, nga related gyud sa gender and development. So atong gipaningkamutan nga represented, no, kada topic kay kinahanglan nato na siya sa atong mga collaborations and partnership kay the fact nga National Women's Summit, so makita na to dito ang lain-lain, no, nga mga opisina sa gender and development all over the country. And Mura na po na siya benchmarking sa inyong nga at the same time po. Basta hindi natin makuha po dito nga mga ideas unsa ang pagpalambo pa. Oo. And then, makakuha po ta og potential nga international partners and collaborators nato, no, kay especially Asian na may siya. mga participants from other countries. So that's on March 1 to 4. And then on March 2, mao na siya to ang kick-off, no, sa university na to nga celebration. March 2 is our kick-off for the National Women's Month celebration. Aduna kitay convocation, no? Yeah, ay first Monday of the month. Kay March 2. timing man sa atong convocation sa first Monday of the month, dito na nato i-plug in ang topic about emergency response, no? Ang atong speaker gikan sa Office of Disaster Risk Reduction Management, no? I think in the person of Professor Hermie Pava, our no less than our VP Vice for President. Administration, no? I-appeal usab nato during that topic nga ma-elaborate niya ang gamit sa whistle in times of emergency, no? Kay sa mga nangagi nga bulan o even gani karon, no, the threat for earthquake disaster is looming ahead. So ang whistle dako siya gikatabang in terms of emergency, no. So atong gihangyo nga during that talk mahatagan tag kalinawan unsaon paggamit sa whistle to signal emergency or to signal help, to call for help, no. So during that program usab mag-distribute sab kita og whistle sa mga nag-adto sa flag ceremony. Wow, so tanan ginaa. So depende na natay mga pakulo dito na maghatag ta og whistle. Ang among idea is ang first 300 nga moabot. So magsayog yun ta, no, during the flag raising ceremony para makakuha ta og whistle nga for free, no. Lahi na siya nga klase nga whistle, dili siya pareho anang sports whistle. Gamay na siya kay pwede nga mabitay ra nato sa tong mga ID. True. So kana siya nga klase nga whistle ang atong ipanghatag. Kung makaapas pod ang production, no, naa sa tay panghatag nga mga paypay, no. And then kay convocation man murag mo taas-taas man natong program, maghatag pod si God og free snacks, no. Sa tanan nga mag-attend sa flag ceremony, no. And then aside pag yun ana,
i-announce nato din na ang contest sa ulirang ina, no? Natay ulirang ina nga contest nga category sa faculty na po'y category sa non-teaching, no? Para nga kada office maka-nominate sila. Oo. Kay natay deadline for nomination, no? Kay para i-compete gyud makakuha gyud daw kinsa gyud maayong ina, no, sa tibuok Yes. university, no? Natay So meaning ulirang ina, kuha na siya, kanang gitawag na tong inatay. Oo. Murag mo ay nag-serve nga nanay, mao pay tatay. Not necessarily, not necessarily nga solo parent, Oo. no? Kay namang gihapoy ina nga nagyapon siya husband, Yeah. no? So kuan gina basta siya. kay represented kada unit preferably, no? Para nga makita gyud nato og kinsa gyud maayo, no? Natay Yeah. criteria ana ato ra nang i-disseminate ang criteria karong sunod semana, no? Tungod kay ang competition proper, kano sa man na ma'am? Yeah, ang competition proper magsugod siya. Ang nomination March 2 magsugod na, no? sa March 12, no? I-close na to ang nomination sa March 23, no? Para Okay. naapay time ang mga judges to really select. convene and select, no? Kay ang atong awarding ana adto na to ibutang sa March 30, no? So Nga mao ang atong culmination. atong culmination nga murag program pero isingit lang nato siya sa atong flag raising ceremony, no? And then on March 6, no, ang atong regional office 10, no, sa Cagayan de DepDep, Oro. no, sa Cagayan de Oro, Sa DepDep di ay. oo, office. mag-organize pod sila og kick-off ceremony sa Women's Month, no? Oh. So ang tanan nga mga agency gi-encourage Invite. nga magpadala gyud og representatives. So aduna pud tay mga 8 to 10 representatives nga moadto motambong, no? Sa March 6, no? And then sa March 2 po di ay, no, aside nga manghatag tag whistle, magpabunot-bunot pod ta ana sa mga empleyado. O sa Na ibunot. maka-avail og free services sa makeup, haircut, Haircut. manicure, Okay. pedicure, Oo. foot massage, og whole body massage. Alaka, I like the massage. Ang pinaka grandiosa sa tanan ang whole body Whole body. massage. Ikaw kunin mag whole body. My gosh. Oo. Oo. Sige. So, bunuto na karong Monday. Monday sa March 2. Pila man nakakuan, ma'am, slots? Tag 30 ka slots. Ay, 30 daghan. Daghan, no? So, Sige. magtambong gyud ta, no, sa flag raising ceremony para makabunot ta, no? And then, ang March 9, nakaschedule na siya sa manicure. Kana nga day, manicure day Manicure lang na siya. O, dito Sige. sa UC God Hall. Agkay, dili day ang ko venue. mag-repair sa kong kuko. Sige, March 9. March 9, manicure. March 10, pedicure. Okay. No? March 11, that's haircut. Okay. Free haircut. No? So, open kay Women's Month man ni ma'am, but this is open para sa mga lalaki pod. Yeah. Or babae lang Kay mag-hire ta og isa pod nga maggupit sa mga lalaki, no? Oh, Oo. doon, pwede ka ni doon. Kay inclusivity man ang isa Yes. nato nga agenda sa women, no, sa gender office nato, no. So March 11 is free haircut day. Ang March 12 mo na siya ang foot massage day sa UC God lang gihapon ta na. Oo. Pero sa March 13 kay mao man ni ang whole body massage. Dito nato ni siya Dapat ipahigayon sa naaman tay facility sa kanang massage, no? Natay bed, pita, natay ma'am. bed nasa human ecology nga building. Pila po nakabuok nga beds? Murag duha ka room, natag duha ka beds per room. So Ay, we nice. can have simultaneous upat ka buok ma-massage in 1 hour. Nice. Sige, that's for free ha? For free ha. Pero bunot style. So paswertihay kung Yeah. unsa imong mabunutan, mo to dayon siya didto, no. So naa naman sa coupon ang date napod ang venue. So i-avail gyud na ninyo kay kanan siya mo na ang week nga ipamper nato, no. Largely ang mga women pero tugod kay inclusive man pud ta maghatag sa tag slots sa mga men. So siguro sa manicure 25 ang women, 5 ang men. Sa pedicure 25 ang women,
5 pud ang men. Sa haircut, siguro i-balance na to, no? Kay murag ang men, daghan man pud men. Daghan, Oo. true. So, 15-15 siguro, no? 15 ka women, 15 pud ka. Aduna pud tay mga slots sa mga students, Ma'am Els. 10 slots atong ginahatag sa students. So, all in all, 40 I see. per category. So, 40 ka free manicure, no? 40 ka free pedicure. 30 ang sa employees, ang 10 ana sa students. That's good, at least. Pero kano sa mana mahibaw-an ang sa mga students? Kay di ba wala kaayo ga-appeal nga students sa flag racing. Oo. Actually, ga-Google form na sila karon. Kay okay, ga-coordinate that's good. naman ta ani sa SSC. No? Oh. And then, ga-launch na sila, ga-Google form na sila, and then, nag-promise to ang representative sa SSC nga by Friday, ilan ang isubmit sa ato. Kung kinsa ang murag mag-signify sila dito, no? Kung kinsa ang gusto ana nga services. No? Kay para inclusive gyud ta na sa student, tapos sa empleyado. No? True. So that's for the second week, no? At the third week sa March, kay kuan man ni, murag palaro week man ni siya. So at the same time, ang Kano mga sa midterm dai Ma'am ang Tess? midterm kaning 9 to 13. I see. And then, second week na day 16 of to March. 20, palaro na siya right after the midterm. So, dinha, ang atong SSC maghatag sad sila og student-led nga activity in relation to gender, no? Na sila i-invite pud na speaker, and then napud sila i-launch nga contest, poster making contest og essay writing contest all about women gihapon, no? In relation to the theme of the National Women's Month, no? Unsay theme tod karon Ma'am Tess? Di ko ka kuan ha, kay last week among gi-check sa website sa Philippine Commission on Women, wala pa may naka-post, no? Pero hopefully this week na ana, no? Kay dili man gyud ta mo hawa, no? Ug unsa ang team sa national level, ato ra na siyang i-cascade sa ato pod nga level, no? So mo na sa 16 to 20 kay student celebration pod na siya in relation to National Women's Month. At the same time palaro pod nila, no? Then mag-awarding pod ta sa 20th ana sa mga winners pod nila, no? Si God ang mag-provide sa award sa mga estudyante, no? And then kaning pagka March 29, no, March 29, doon na kita gipahigayon nga fun run, no? Kaning fun run open to all ni siya, no? And this is What time ni ma'am? Ang 10 kilometers based sa among initial nga arrangement with Sir Tuble kanang race event organizer, no, sa Muspo series. Ang 10 kilometer nga fun run, ang starting time is 4:30 a.m. Kay para na daw tong mga so, muna lights. pinakataas so far, 10 kilometers. So far. And then, na ay 5 kilometers. Murag duha lang yata ka race. Categories. 10 and 5. Initially, naon tatoy 3 kilometers, pero murag alanganin, man kaing 3, no? Yeah. Baklay-baklayan na mo, ma'am. Murag kuan ra pod, hayag na ng 3, no? Yes. So, may itong na-highlights kay tanan maka-avail and start. Gwapo gyud ang ilang murag mga photo documentations. Okay, gabi pa. Kay ngit-ngit pa man. Okay. So mo na atong kuano, ang fun run ang murag pinaka-peak sa atong Women's Month celebration. And dapat magpa-register, ma'am. Kaya di ba naman gina-registration for sure? Gina-post na namo karon sa atong Facebook, pero ipa-post na to otro sa atong CMU Facebook page by Monday. That's good. So good, no? So unsay Facebook page sa Ukgad? Wala gyud tay separate kay mo link man ta sa atong Sa CMU? no, sa CMU Facebook page. So dito ra nato ipa-post pod tanan, no. So on Monday ato na siyang i-post na siya, Yes. no. And then sa 30 kuan lang na siya, kuan na siya kanang awarding ceremony na siya during the flag raising ceremony. Wala siyang culmination na Murag gyud. culmination na gyud. Pero kay wala namang good tay convocation ana, no. So ato namang giuna Diretso diri sa awarding. diretso na siya sa awarding. Pero how about katong contest, ma'am, sa kuan nanay? Ulirang ina o diha na to i-award sa 30. Diretso na. Oo. Kay kaning March
23 to 27 mao na ang judging time sa ulirang okay. ina-contest. Og naapod tay contest sa best in selfie and best in groupie sa Facebook nga naka-hashtag si PCW, no? Kay pati si Philippine Commission on Women ginamonitor pod ni nila ang atong mga agency nga activities in celebration for the National Women's Month. Oh, okay. Gipangita man gud nako diri asar ganitong kuan kana ilang theme sa PCW. Murag wala pa gyud ang katong usual nila nga Oo. campaign banner, Oo, no? oo. Ang campaign banner kay We for Gender Equality and Inclusive Society. We is women empowerment. Okay, women empowerment. Mao di nga kapital sa duha. Dayon wala pa'y theme so far. Oo. Gahulat pa pud mi kay para lagi maupod ang atong theme. So basically Ma'am El, ang atong March murag medyo puno gyud siya the whole week natay Yeah. natay activities. Ang 31 wala na, free na Ang na siya. 31 free na siya kay diri ra ta sa 30 mag-stop na no kay murag Yes. grabe na gyud kapuno na siya no. And then murag mo pahulay na ta na nga time sa 31 Yes. no. Anyway, murag na-exhaust na pud nato ang tanan Oo, no murag para daghan sa busy women. kaayo nga week no. Nasabay siya sa atong palaro di ay. Nasabay pa gyud sa palaro, naa pa gyud midterm exam sa mga kabataan. So, Tinuod. in fact, apil unta tong video filmmaking, no, short filmmaking sa contest pero surrender gyud atong mga kabataan kay wala daw sila time to prepare. Mas mag-prepare Tinuod. daw sila sa midterms ug sa palaro. Correct, correct. Sige, anyway, wala naman din nato natagdan. Ma'am Tess, alas 3:51 na gyud. Happy today for. Oo, imo na lang nga final invitation alas sa tanang CMU ones. Okay, so dagang salamat Ma'am Elge no. Akong ginaauhag no ang tanan nga mga faculty, staff and students sa pag-support no, pag-participate sa atong mga nagkalain-lain nga mga activities sa University Center for Gender and Development in line with our National Women's Month celebration. Labi na gyud sa atong fun run no. Ang atong fun run ato nang gi-anchor sa atong sa atong agenda no sa gender which is health and wellness. By the way Ma'am El, ang atong agenda is following the acronym WISHER no. Oo. WISHER, W is for women and other gender empowerment. I is for inclusivity. S is for security and safety. Mo nang mga tagtag mga pito, mga flashlight why. no. H is for health and wellness, munang natay fun run. Oo. And then eventually maghatag pud ta siguro og mga other services that can promote health and wellness of CMU faculty, staff and students. And then E is for equality and equity. In line with equity and equality, maghatag ta og thesis grant sa atong mga students no nga gakandak og thesis nga related to gender. Ay, wow. And then R is of course resilience. Kaya kung tanan ato lang na follow, we will be producing a resilient CMU1 no? Both for employees and for our students. No? So muna ang atong agenda. No? Gender. Wishers. Wisher. No? Ay, walay S sa last. Wisher lang. Wisher lang. Alas... Okay. Anyway, alas 3:53 ang akong candy ma'am kay nasaag-saag sa ako ang kuan. Akong baba maunang naglisod kog istorya. Kay nagkaon og candy tungod sa kuan gyud kanang naka-distract kaayo no ang maka-distract ang kani atong ubo. Lagi. Mukalit lag gilok. Oh. Anyway, wala na tay time. 3:54 on the clock. Again, kauban nato karon ang ato ang University Center for Gender and Development Director Dr. Teresita Bores diri sa Central Mindanao University. So, atangin ninyo kay i-post ni siya ang tanan nga mga Activities. the series of activities will be posted online. Sa atong CMU Facebook page. Yes, Central Mindanao University. And kita-kits ato ang fun run. That is Sunday, March 29. The last Sunday sa bulan Yes. sa Marso.
Okay, so kini na lamang si LG Iman Aninayon mobalik ta alang sa ato ang kinabuhing CMU1 kay naa na putoy makauban karon nga duha ka mga estudyante ilabi na kay karon pud na ay bloodletting activity nga gipahigayon ang Association of Registered Student Organization diri sa Central Mindanao University. So, daghang salamat and mobalik ta for our 4 o'clock news break. Bye-bye. Ma'am Tess, thank you so much, Ma'am Tess. Thank you so much, Ma'am Els. Ug daghang salamat sa atong tigpaminaw sa DXME FM. Yeah.